Madugoon man o puno sa kontrobersiya, gihulagway gihapon sa kapulisan nga malampuson ang ilang gilusad nga one-time, big-time operation sa tibok probinsya sa Sugbo kagahapon. Samtang kapin sa 11 milyones ka pesos nga balor sa ginadling dugas ang ilang nasagmit. Si Nico Serino sa report. Atul sa Enhanced Managing Police Operations o gitawag nga one-time, big-time sa kapulisan kagahapon, dungan nga mahimo og operasyon ang mga units sa PNP sa probinsya, sa Cebu City, Mandawi ug Lapu-Lapu Police Offices. 83 ka mga search warrants tanan ang ilang giserve, gawas pa sa 49 ka mga buy-bust operations nga gilusad. Sa kinatibukan, moabot sa 154 ka mga tao ang ilang naaresto. These are regular supply lines indicating na makuan na igo, di ba? So giinda na nila. Because ang among dakop karon dili na lang ng mga 0.02. We have already one. Tingalaga na ning katong na may 150 grams dito na shabu. Kapin sa 1,200 ka mga pakete sa gidudahang shabu ang nakumpiskar atol sa maong mga operasyon. Gibana-bana nga mo kantidad kinitanan og 11.8 million pesos. Apan moabot sa napu ka mga tao ang napatay human giingong misukol. Matod sa kapulisan, magpadayon ang ilang paghimo og mga operasyon labi na batok sa iligal nga drogas.